Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og unya mamunga og daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ako diha kaniya mamunga og daghan. Kay kon wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ibalibag ug unya malaya, pamuniton kini ug unya dauban. Kon magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, maka pangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, o sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atoang Ebanghelyo nagisgot og usa ka sambingay nga muingon, si Kristo mao ang punuan sa paras o kita ang mga sanga. Sa mausap nga sambingay, si Kristo naghangyo sa kadausa kanato sa pag-ingon, pabilin kamo kanako, aron kamo magmabungahon. Ang maunga sambingay nagtudlo, nagpahinumdum sa kadausa kanato sa pag-ingon, bisan unsay may tabo sa ato ang kinabuhi, bisan pag mga mukmo ta sa ato ang dagan sa kinabuhi, usa ra gyud kabutang ang ayaw buhata. Ug matud pa sa Ebanghelyo, ayaw gayod buhii ang Dios diha sa imuhang kinabuhi. Kay matud pa sa Ebanghelyo, ang Dios maoy atua nga paglaom. Diha sa Dios kita matagaan og dako nga pagsalig sa kaugalingon nga maluwas ragayon kita taliwala sa kalisod, sa problema, sa kabugat nga atoa nga giatubang o atoa nga gibati sa atoang kinabuhi. Nindot sa gayo ang sambingay, kay ang sambingay muingon, ang mga maayo nga buhat nga atuang mahimo
kinahanglan kini nagagikan gayod sa kaayo sa Dios aron ang maayong buhat nga atoang mahimong kahigayunan nga ang Dios mapadayag, mahimaya, ug unya makita, usab, ug mabati ang presensya sa Dios ngadto sa tanan. Mauna nga sa atoang kinabuhi, dili kita mubulag sa Dios. Unsa may angayan natong buhaton, aron dili kita mahimulag sa Dios. Number 1, dili kita magpakawala sa atoang pag-ampo. Ang pag-ampo mao kini ang makanunayon nga kita makigistorya, makanunayon nga kita anaa kanunay sa Dios, makanunayon nga kita nakigdugtong kanunay sa presensya sa Dios. Number 2, kaanindot kaha kung anaa usab ang atong kinabuhi sa atoang debosyon diha sa pulong sa Dios. Kay ang Dios buhi diha sa iyaha nga kaugalingong pulong. Sa atong pagpaminaw, sa atong pagpamalandong, sa atoa usab nga pagpuyo diha sa pulong sa Dios, kita anaa kanunay sa presensya sa Dios. Ikatulo, dili kita magpakawala diha sa sakramento. Sa sakramento sa Eucharistia nga diin kita mapalig-on pinaagi sa atong pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Pinaagi sa sakramento sa pagpangumpisal na kita malimpyo sa atoa usab nga mga sala. Mga masakitoin, anaa pod ang sakramento sa hilog sa masakitoin, nga diin kita malimpyo, nga diin kita anaa kanunay usab sa presensya sa Dios. Sa mga pamilya, anaa sakramento sa kaminyoon, ug uban pa nga mga sakramento nga giingon kanato 7 ka sakramento nga gitukod ni Kristo. Mga kaigsuonan, ang atong ebanghelyo naghatag kanato og kasiguruan nga kinahanglan kita anaa kanunay sa Dios aron kita magmabungahon og ang bunga nga atuang mabuhat mao ang bunga sa giingon kaluoy, bunga gikan sa kaayo, bunga nga gikan sa grasya sa Dios. Ang mga maayong buhat nga gikan sa grasya sa Dios makahatag og kalipay sa kadausa kanato. Ug ang mga maayong buhat nga gikan sa grasya sa Dios makahatag og giya sa kadausa kanato sa panaw sa kinabuhi. Niining ato ang pamalandong kitang tanan mga sanga lamang sa punuan sa paras nga mao si Kristo. Wa kita'y mahimo kung wala ang Dios sa ato ang kinabuhi. Manghinaot kita.